Dakong pangutana karon kung ngano ni ani padayon nga mitumaw sa atong henerasyon karon ang mga panatiko nga pro digong, pro BBM o pro dilawan. Naapadyoy pro tanan, sagul-sagol, mga tao nga medyo kuwang sa hibang kaagan kung unsaon pag-neutralize sa mga isyo. Mga panatiko sa isig kahabi nga basta mo pagawas ka og opinion, basta sumpaki sa ilang gilabanan, andam kang bastoson sa batikos. Mga tao nga sama sa US og China nga wagas sa diskriminasyon og pangbuli. Di sila mutanaw og oportunidad kung asa ang hayag o ngit-ngit sa isyo nga maoy himuong sukaranan sa pag-analisar. Apan tungod kay ulipon sa pagka-idol-idol, tanang pasiatab sa ilang giidolo, pulos sakto. Magkalisod pa, bisag igsuon pa mo, parente o higala mo, andam ni nilang pukanon, importante lang, ayaw lang ang ilang giidolo. Kay para nila maunihawd og sakto sa tanan og way makatupong. Kuwang na lang hasta ilang common sense, ilang ihalad sa ilang giidolo. Apan balik ta sa pangutana, nganong ni amaning sakita? Nganong ni amaning kinaiyaha? Nganong ni amaning batasana? Diin manigikan nganong mitapot man ni sa atong henerasyon karon taliwa sa kamoderno sa atong teknolohiya. Atong sugdan sa 10th century, sa tinud-anay lang, dugay raon ta mulambo ang science during sa Greek Empire palangdaan. Diha na ni ang maong konsepto sa siyensya. Apan nabaraw ni tungod sa konsepto sa relihiyon na relihiyon. O gini ang usa sa nakita sa mga imperialismo na pinaka-epektibo sa kolonyalism nga mao ang paggamit sa relihiyon nga diin gahimo sila og libro nga kinopya sa mga nanglabayng panahon sa mga karaan pod nga relihiyon. Dinhi sikreto ipaslak ang sistema sa gitawag og social Darwinism nga diin ang ideolohiya ani nga ang Diyos kinahanglan imo jud ludhan, ampuan, sayaw-sayawan, kantahan og daigon. Pero time pa unsa may tinuod nga lintunganay sa kahulugan aning social Darwinism? Nganong ila maning gihangop? Tubag, simple ra jud kayo mga bay. Mga races nga tag-as og panglantaw sa ilang kaugalingon nga kung maulipon ka, kinahanglan mangyatak sila isip taytayan sa ilang ambisyon. Didto sa Europe, pipila sa mga races nga imperialismo ang nagkompetensya sud sa dugayng panahon. O kini, mao ang mga Katsila, Italiano, France, German o Breton nga diin pareho ra ni og royal blood sa Roman Empire. Pulos mga races. Gakompetensya sila kung kinsay hawd og lapad nga mo pa-impluwensya sa teritoryo. Apan dili tanan taga-Europa ang miuyon sa mga races. Dihay ubang mga taga-Europa nga mitumaw sa ulahing bahin sa Dark Ages nga diin mipagawas og opinion nga ang Diyos patas nga creator sa universe. Diyos nga neutral, nga dili gustong ampuan, ludhan, kanta-kantahan, sayaw-sayawan og unsa pa nga ulog-ulog sa pagdai nga pakpakan nga murag hawd sa tanang abnormal. Diyos nga abunda sa sentido og way libog. Human nga gihimo ang planeta nga diin abunda sa kalikupan og ang tao na ang bahala mo amuma og unya na siya hukman kung mapanaw na sa kalibutan og kini ang gitawag og deism. Usa sa mipagawas ning maong idea ha, mao sila si Edward Herbert, Isaac Newton, Giordano Bruno, Cayetano Ripoll, John Locke og daghan pa.
ang Oxford University o Cambridge Academy nga natukod sa mga 12th century mao'y usa sa nahimong sentro sa mga diskurso, investigasyon o mga public debate. Wala pa'y termino nga science kaniadto. Ila lang ning ginganlan og nature philosophy. Apan diha na ang mga subject sa mathematics, logic, autonomy, divinity, history, physics, linguistic og morality nga dugay nang nasugdan panahon pa sa Greek Empire. Sa tinud-an nay lang, sa dihang mitumaw og nabag-ohan sila sa termino nga nature philosophy. Roman Empire pa mismo maoy usa sa misuporta ani nga diin ilang gipatuo nga ang Diyos maoy naghatag og kaalam og saktong pangatarungan sa mga discovery. Ga-expect man gud sila mga bay nga ang simbahan sa Roma nga ang maong subject nga nature philosophy maoy mopaligoon og makumpirma sa ilang doktrina. Niining mga tuiga, ang libro nga giimbento nga gipatuo nga sacred book og linamdagan kuno sa Dios maoy gihimong source of knowledge sa ilang panahon og kini mao ang Biblia. Ang tanan nga musupak sa ilang gituho ang libro, isipon ka nga kritiko bisan pag magsuon mo. Usa sa ilang mga doktrina mao ang geocentric creation, life after death, sons and daughters of God, end of the world, savior and salvation, Sabbath day og daghan pa. Apan atong klarohon na kining mga doktrinaha dili na ni bag-o mga bay. Before sa Christianity, dugay nakaayo ni og gikopya-kopya lang sa mga lain-laing relihiyon og napasapasa hangtod naabot ang Kristyanismo. Sama sa Savior and Salvation og Son of God, kining doktrinaha maoy usa sa pinakalata og pinakakaraan nga gipanudlo nga diin epektibo kaayo sa mga believers sama ni Agustos, gikopya sa Kristo-Kristo og ning bag-o lang si Pastor Kibuloy. Hinahinay nga mikamada ang impluensya og gahom sa relihiyon human sa sugilanon sa Damascus Road Experience of St. Paul ug giusban sa Battle of Melbian Bridge nga diin gipakuyanap ang sugilanon sa Inhoc Signovensis. Pag-abot sa tuig 313 AD atol sa proklamasyon sa Edict of Milan, sa dihang ilang nakita nga dominante na sa mga races ang mga ignorante, dinhi na gipublikar ang opisyal nga deklarasyon nga Kristyanismo na sa Roman Empire maoy ipatuman. Apan ubay-ubay ang wa makauyon sa maong deklarasyon kay miagi ni og daghang lantugi. Dinhi na naka-idea si Pope Gregory I nga gamiton ang gitawag og syncretism, a combination of separate concepts into a new one with a unique idea. Kung sa ato apa na sa Philippine history bay, sanay puwersa sa mga kuwangko ug akinuklan aron tiwasan pagpusgay ang mga ignorante. Sa dihang ilang nakita nga daw murag kompleto na nga kontrolado sa mga racist empire ang mga ignorante, mitumaw ang termino nga blasphemy nga kutob sa mopagawas og ideya nga sumpaki sa doktrina nga gitawag og social Darwinism. Isipon ka nga heretic. Apan ang pangutana, may nangahas ba jud nga mipagawas og opinyon nga sumpaki sa social Darwinism? Unsa may iyang nahiaguman sa dihang iyang nasayran ang realidad nga sumpaki jud ay sa doktrina sa social Darwinism ang ilang nadiskubrehan? Ato ning tiwason mga bay sa sunod yugto sa part 2. Daghang salamat og rock and roll natong tanan mga bay.